na siya gigamit nga ito to, tiras o mga word siya gigamit sa Hebrew nga dapat ato ta mo kunik dito tungod kay naalagi mga punto nga wala masulat diya sa Biblia na angayan atong i-connect dito. Ito nga, okay, kung may problema anak na makonektar ta balik dito sa Hebrew. Apan ang ako lang punto nga imong murag pakawalay bili, paubos ang bili sa Biblia kay tuwa ka gapokus dito, dili na lang ka mo gamit ang Biblia, kato na lang imong gamiton. Kay kulang man eh. Sa inanan nga pamahagi mga kaigsunan. Muna nga kagabi nindot amo ang pakigsultihanay sa ako nga igagaw mga kaigsunan. So arita sa gitawag og growing through every experience with faith, no? Sa G na tama kaigsunan, ang pagtubo pinagi sa imong eksperyensya. So kaganina wala gid na ko gitinag sa atong leksyon na kaigsunan tungod kay hisgot rata sa usa ka butang na lugma. So gigadan nako ang mga mas nindot ang mga eksperyensya sa mga kaigsunan. So usa sa among nadunggan o atong nadunggan ang eksperyensya sa atong mas hamtong sa mga pangidaron nga nakauna experience sa gitawag og gugma. So unsa may gingon dinhi? Gugma ang experience sa pagtuo, diha sa pagtuo. So ningon ang usa sa tugson nga kung nagpugas kag hangin, mag-ani ka og hangin. Kung magpugas ka og mayo, mag-ani kag mayo. Pero ningon siya nga gipugasan kuno siya og gugma, apan ang iyang gisukli dili gugma. So dinha nga pagkasultiya mga kaigsunan, ikaw nagatubo, no? Ikaw nagatubo pinaagi sa imong eksperyensya sa pagtuo nimo sa gugma kay siya mismo naka-realize na dili maayo ang iyang gihimo kay gipugasan siya gugma apan gisuklian ko. So ang importante mga kaigsunan ang eksperyensya nato, no? Kay mo'y maghahatag kanato og pagtubo paglingkod nga diha magatupot sa gugma. Ang katapusan nga litra mga kaigsunan is gitawag siya stay rooted in His truth always. Ang pagpabilin diha sa gamot sa kamatuoran ang pinakamaayo nga magpupunta sa gugma. Ningon si Ma'am Elisha, nigamit si Ma'am Elisha kadaniha sa illustration na adunay usa